Oh, unsa na po ng isang tao diha o. Kani yung tumbuyan ni gatuman ug hagbas-hagbas diya. Kaya dagang namong trabaho ari ni daghang lamunon. Karon lang jud ka ba? Kani tuhanan ka. Atuman og kanang agbas-agbas kay dagan gamit trabaho ari. Atuman man ka nagbas-agbas oh. Ay, uno no, kana may unaha. Agwa ka udan ni sa naon yan ana. Una man nimo. Ko dito. Tarungan na ha. Unsa naman tos kun-kun nga iyaha naman gi ayo tog daog naman tong isahang bana nga tumboy. Sa unsa na may yang gipalabag daghan? Makangilad na gatasan na itong bayhana. Sige lang magmandar-mandar. Ang banang tumboy. Hoy! Ikaw mang labarin mo tanan niya pa oh. Kadang oh. Stop it. Dagday na. Get some help. Ang kapulan ka kayo ha. Runga na. Trabaho ha. Di ba ningon man ka og buhaton nimo tanan? Bawaton nimo og unsa og kinsa ko nga pagkatao? Trabaho na. Ikaw magreklamo. Sugo bitaw pangasawa ka nako, di ba ningon ka dawaton nimo tanan og unsa og kinsa ko? Magwanta ka. Magwantahan na ang batasan. Bahala oro di ka. O pagdali na. Kay napay dagang hinul at torong. Diyosan nito pagkatbas. Diyosan na pagdali. Hong ingnon nun si Petra ba? Tama. Ayan, Petra. Maning Petra, dali are. Dali, maning Petra. Yan naman. Okay. Natay istoryahan. Oh, mantis na buta. Lipod sa ta kay mag-istoryahan. Ang kaman, hindi ka maring kunikum. Iya nga bang bana nga tumboy. Ina mo ditong gidaograkan. Unsa man ko siya ay daghan man trabaho giya panghatag niya ng trabaho. Unsa may iyang na kuan adto nga unsang may sugo. Oy. Na di bung duha dia unsa man ni kahunghunghung man mo dia. Unsa may injong gistoryahan? Ako na po injong gilibak ana. Ang martis mong dagko ba? Magbuot man mo. Kasabot ba ya ko no? Gunsay inyong gimarites. Ako siguro no. Magbuot man mo. O bitong naman ako, kaya rin na masugo. Nya, nasuya mo? Yan ako ninyong bana. Yang ayaw rin mo magbuot mo, nga man yung kinabuhi. Iyam na kinabuhi. Ayaw mo panglabot sa mong kinabuhi, kaya ako manglabot ninyo. Wala mong gumi. Daugon man ako wala, wala mo hilabot, kahawan yung kinabuhi. Basig nasuya mo, basig under mo bana, mao na, nasuya mo na ako. Di, ko pa under o bana no. Ayahay no. Mana bitaw ta, arong natay masugo. O, diba? At pagpamana na, mayingon og dawato no tanan, kay moni mo na, o. Ikaw ba nasubrahan na pagkaayo ng imuha? Sobra na pagka miladog batasan oy. Mao mga ning mamaot kog batasan, og mamaot kog batasan og mga ganuan mo labot ana. Awan ang kinabuhi nga magbuot man nako. Pamana mo nga na apod, ngano nasuya mo? Oo, man may masuya. Mo gani, ayaw pa nga mo suko man nako. Ayaw pud ba kay nasubraan na pagkaadto na. Bitaw. Ay, naingna lang nasuya mo kay siguro. Hoy, wala man nasuya. Wala mo may kami. masuya. Hoy, wa may mga suya. Suya. Ang mga bana na mo. Mga bana, pinangga na mo. Oy, under di ay. Mao din nasuya. Kay na under day bana, no. Di na magsilbi na ako. Ako may mga under. O, dili akong bana. O magpa-under mo, inyo nang kinabuhi. Pagpa-under mo, patilaon mo siyang lapa-lapa. Tila mo, di ba? Mo na yung gusto. Tila mo, patilaon mo. Paludhon mo, luhod. Pero dili ko yung anak, ko magpa-under og bana. Kaya, no? Siya mo'y bana. Siya haligi ng pamilya. Buhaton niya tanan para sa pamilya. O di buhaton niya, bisag unsa. Imono siyang kabaw. Guwanta siya kay mo ni yung kinabuhi. Wani nga niya kung batasan. Luoy pagkaadto. Labi namang Bana, bagadud to. Uy, waman sa pag suguang magtumboy siya. Ano bitong kapatumboy-tumboy? Mao na. Oh, unsay na pala? Nakatunong. Oh, dili na nako sala. Magbuot di siya ng nana ko. Bahala na siya.
Eh, naumana di ka dihag. Panglaba? Kumani mo hay dalian na ha. Iman nung manilhig are. Kinahang mo silhigo ng nataran. Stop Pagdali it. diha. Get Ipagya-ya. some help. Oh! Ay, tas pa na ako na isinig. Ikaw man, imugungay na. Agbas, tilike. Ay, mahinlo na. Tarungan pang hinlo ha. Dali na. Dalan, hindi ka magpahuway. Hindi kay trabaho ng huway. Dali na. Tilike na yun, ikaw man. Iyaapon ni mo trabaho, oy. Wala, uri ka diha. Magdali! Oy, asa mga ganda magagbag. Mulayas na ko. Kayo, bakang magbuwanta yung batasan. Bastos mo batasan. Pangitag lain, imong andeon. no.